simrang hilin eh. Pun, adlaw sa tabok kalibutan o maging gabi sa madapit sa suok sa kalibutan. Hapon na pod. Ano pa yung relax sa pagkuron taon-taon. Hindi ako daan para panihapon. Kung mapaghaman ako naglutog. Sadaan. Naglutog na lamang ko bugas, rice, lingag. Grabe. Dito man. Nagbingaw ko ron. Hapon na kayo mong tugan ni halagi. Dinhit lakado si Tia Bernice Sabado Domingo. Kami nagabanaban. Gumingaw ko. Nahuli na. Si Indepit yung sinuha. Nahuli na pag-Cortes. Kung naman yung isaw, lasang nilito, nanda sila sa mga igsuon sa ibabaw. Ay ko ba kung ganahan nga wala ko ibang tumang langoy. Mga to kong imi yung naog sa muka. Pero ang kakuuna. Igsuon na tanan. Ang nakaputi mga electrician. Si Gabriel, si Roy, si Ajoy, si Dilito. Paway na po sila. Kay hapon naman. Ang talon-talon na po sa dagat kaya na relax na po sila kay muna og na po sila mga ligo ang hapon kay mang dagat mo yung ligo yung kabuntag kay hunas man mo nang kasi ganahan man inhas hindi ako sa mga bata kay mga bata nang uli na magod pasensya na mo sa mga video nagbalik-balik na sa dagat daghang nanaway daghang niingon nga kung kuno ko lang ni mo kung di video sa mga natural kay tagaluto man ko dari kasi pag haring isin silang video ato magtrabaho nga maawa pod ta kay naay maawa tas mga tao nga videohan lang ng trabaho na may ibang magtrabaho di ganahan videohan man ang panagsara pag uban maingon nga sila ko nung videos ka natural kay pa snack man pamahaw snack as nibi snack o palis mang marites man gihapon mo okay raman wa man ko moingon nga tanawa ko sa sigon raman sa ganahan mo tanaw sa video kay wa man pila na di agang magmaguna kung may gunahon mo nang alikos dagat kanunay da paway na sila. Marilo din sakal is Marilo. Angelito. Marilo, si Angelito, Roy, si Gabriel, Christian. Mga mga trabahanti tanan. Mas mereka ada silong. Sanang tanag sanang bay na ni ini. At pa nun silang trabaho nila Dani. Kaya alas 5 naman, relax na sila. Ito batang Tagalog oh, kulit. Asan talaw kang dili nagapop na ba? Kay nagapop na manaog na po. Ano to na bahara mga bizana. Pop na di ay. Para panihapon. Para panihapon. Would you care to tell me kung As agay. Tapos tripod. Tapos ko ito dito. Daripada kauban wa nas Kia wa nas Nuwa wa nas Joy pas ini ready one ito bata oh raa ulit oh, ulit ka. Wala mas Kia, wala kikaaban, kalingaw. Dali, bilisan mo. Kikanumpit mo, ha? Bilis!
Batangoy dagat. Oh. Sige, bahala ka ha. Ito bata. Yan o. Hapon na 5:30 na sa hapon. Nilusob na ko kay tapos na akong nagluto ng hapunan. Bahala na sila magsandok doon. Ang ulam ko yung hapunan, yung paksiw na tambakol, yung malaking isda kanina. Ayan ang niluto ko para sa hapunan. Tingnan mo yung araw. Oh. Palubog na yung araw. Ayan o. Sunset na. Lumiyaw kong Kia. Shout out ko diya sa Garcia. Tabuan. Herlin Gomez. Hugmaring Nilda. Acapulco Gomez. Pagkayo ka maring. Relax lang. Hindi ka may og samot. Relax lang yung gibati. Kaya nga ni maring. Para sa mga apo. Shout out ko sa mga marites. Ang marites nito kana pod. Kay bawa na magkinsa mong mga marites. Tan-aw lagod mo. Ayaw na mag-istorya og unsa diha. Salamat sa imong mga kuminto. Bitaw, salamat sa imong pagmarites. Okay ra. Ilangoy-langoy lang naman yung ilangoy-langoy lang yung mga pang marites. Bitaw, ingaron nga panahon na ug napakusbukid ug napako sa pagkaran sa hang natad sa hang bahay hagbay ko nagguna nanubdob namukdo kaso kay naman ko sa dagat. Ang serbisyo dari magluto man, nakarelax naman ko, human naman kong luto. Mag-swimming na pagkog. Una-una, muna og matulong sila Flodelisa og si Amy. Yun na lamang ko kay basin di sila maligog na dyan. Kung nalamay ni una. Pila na naman ka adlaw, nagtudok ag pizza, nagtudok ag oras o minuto hapit na po ko magbakasyon gimingaw na galing ko pa ko nagkabakasyon gimingaw na ko nagnana kay isang mga apo ngando man tas kiya nga mauban ko si Za ginuko sa pagban ng klasihan pa man ng December 13 klase pa na wala na daw ning pick up na kadlaw. Hagadlaw. Padung na sak ngilom-kilom sa kaponon. Pakop na ang kahaponon. Bitaw, ilingaw-lingaw rin na halinghang kami nga wa pa ko makalupad. Gimingaw na ko sang mga apo. Pero pila na ba na kabuan nga makatukos Manila pohon. Pagkasyon laban gihapon ko pohon kay inaiputante na kong gatuon si Upaw Violet na take up nagkuan paw ngilom-kilom na take up naghaponon paway na pod ma-relax na pod ko karon kay mo na human kog luto kay katong mga pangluto buntag uto hapon katong mga taong niingon nga ning comment nga wa ko nung kailang serbisyo, sige na ko nung video pagkaon natural. Mukhaan mo sila mga tao. Basta pag trabaho kay mukhaon, kana pang pinatrabaho. Una na sila. Naog na sila. Umilo. Ala. Naog na sila ang mag-ina. Ana. Magsama ng utana nga asa ko sa Valencia na ako sa likod sa munisipyo
Guys, ang manghud. Ang pag-umangka na. Ang lisod po di ko kabamulang, oy. Nagbarag-barag naman ko. Ham naman na. Sayang. Kakaibog na yung lubak-lubak di ba? Dito nga natin ha. Kasi lubak-lubak nga. Harap mag-hino-hino ang tiil. Kakaibog na yung ham-ham na yung dapita. Dali man to mga bata. Ganihang buntag sa hunas pa. Iti manan may hang dagat sa hunas pa. Wala katiman sa imong dagat. Ngaghaw mo kag patag. Nalagin ho nangaling hapon ron. Nalagi bugnaw na init. Dali na bugnaw na kataga na init. Ano man na? Asa yung bisita muna paligo ah. Huwag sila dagat? Na? Na? Naligo lagi itong bata. Ibawa naman kag bata. Pilibog na may tayo baboy. Uy, saba! May tayong baboy. Nakamang na mo yung baboy ng kambaro. Kambarong ila. Lapok man to. Alam, kamano ilang mo yung mama? Nag-iniro? Iniro ko no. Madulim na iniro. Ako wala, giming ako sa mga bata. Dari doon ka bata diya. Doon. Giming ako sa mga bata. Dari doon ka batang doon. Nagdandan lagi. Naibog na init. Sang gyagian. Ano naman Idan, tapos batal ba mo ni ka? Ano po na kanina? Nino, gagat na. Kahit itong hapon, no? Lepod. Pero sa kwato itong hapon. Karon kaya tinawan, garihang kita na wala o natin. Aw nakaadyo. Oo mo. Tinaw. Oh, nanapokus init. Gimingaw ko sa mga gabatang gagmay. Iyang blaga na. Sa taot mga batang gagmay ha. Kung maglangis man na. Dibitaw. Dibitaw ka ba lang oy. Mas ba mo kaya mamuhiniro? Ako na izad. Matapos na milaw kay liro pa mo lang oy. Sa mga bata, liro mo lang oy. Yung sa garon. Muna mga naitok. Nakakadaw ng tick up na. Tick up na kapo nun. Ito, naginilok mo na isa. Pinilok mo isang langoy. Bawa tayo takibawag langoy sa ula. Kailan sumalmig dagat. Tikip naghapon nun. Sila, takot sila mas munita. Jogging to! Isa? Ano sa mo? Kas dagat. Nagbago ko doon kung kaglangoy. Jogging Ako ako naglangoy sa ining dagat. Jogging ba? Makadaganda ka. Uy, exercise na. Jogging sa dagat. Sila ka na giniro man. Doon namin naman sulog ba? Ang mga dyan, magkakasumba ko na sila. Sumbag dagat? No. Ikaw mag-jogging. Oo. Hangat guys. Pwede siguro. Hangat Di mo alam sulog ba doon? Ano ba doon? Namin nagaso na. Harang ba ito? Sinuboy ko na. Haling kaya rin nang take up nagkabunta kahapon nun. Anas na na. Sidlit nagkuan to sidlit nagbuwan. Saka na sa ining sumnika. Kaya nadok des inyo nun. Sulod na po kusaka. Kita lang po ito mas buntag pohon. Ampin mong tanan. Bye-bye. Okay, gabiin na. Hi, si Manang Helen